Ay, pre, pakadagana mang lubi, pre. Asaron, pre? Daganang lubi, pre, oh. Daganang bunga. Oh, tanawa. Daganang lubay. Ta, ta, ta. Padayon ta, pre. Ta. Kadaganang lubi, pre, oh. Dagang mga awat at lubi, pre, oh. Magkadagana, pre, oh. Ta. Kadaganang lubi, oh. Dagan kay bunga, oh. Ay, kung manguha magaling mo lubay, pre. Ay, rang ninyong kapila ng lahi. Bungol. Bungol. Hey! Hoy, bungol. Unsa man? Kuan ba ni manguha ta dito lubi? Ikaw saka? Dagano na tog lubi kay para makakaon ta ba? Gutom na ba ako? Bala? Ah, sige. Ako saka. Sige. Bantay, hulog ka, pre. Nahila ra ko saka. Ay, naunsa po ning buta. Tuga-tuga mapungdi man pud ay kita. Kami nangutan. Bungol Ay, kapakabungula ra pud kaayo oy. Ana akong buta. Kadili kita. Kita mo ko nangungutan. Dito pakabungol ra gyud. Ala, pre, nang utong, pre, oh. Asa na lubi? Dalan mo gnot manggod. Kami butong, pre, oh. Dagan, god. Terus, naunsa man punoon mong makuyawan, malaman punoon ta ninyo, no. O, labi na ako kung sa nang Ya, pamatyon no, unta mo rong mga daghan mo kong lubi, oh. Mga wara gud, oh, daghan kong lubi, oh. Aw. Sagot tayo daghan naman man takitag lubi, oh. Ngit-ngit kayo na inyong lugar kay Arian dire. Kanang buta di na mo react. Tala padayon ta mga taglubi. Ayo sa, ini raglakaw pud mo. Ini raglakaw pud. Lugos na po kay Buloy. Lugos na po kay ka. Ang butahan ay di. Ikaw buta, katangkat lalong, ako'y tiglagas, ikaw mong punpon. Eh, balas lalong ra. Yung si bungol mo saka. Tara kay no apit ta tamabot, doon na lang kayo. Nahina ra pumunguluya kang mula ka. Lakaw kung gusto tayo lakaw. Apit na magutao. Nahina ra lagi. Amoy ko nang Kana pre kidagan kay bunga, pre, oh. Asa nang bunga ron, pre? No dagan kay babaw, pre. No pagkadagan ang bunga, pre. Dagan ngit-ngit kayo di makita. Asa ron, pre? No nasi mang uluhan oh. Tuwa atong babaw dapit oh. Ya haka sa man ko nang dapit kung Di ni mo maabot kay taas man kay nang lubi. Ingon ka Asa man ta, pre? Ikaw, musaka ka ng lubi. Katkat ka kay manguha tag butong. Itaktak ni lalom kay kaming duha, mag-atang sa kilid. Dinis lalom kay mga unta. Ako rin buwak, pre. Oh, sige, pre. Usaka na kuan, pre, si Asa man dapit Mani. ng lalom ani ro? Dadi rin dapit dadi ari ta. Mahulugan tadi ani lubi dai na. Dili Lubi, lagi. oh. Padayon kali oras sa kamay. Ikaw pulo ta kay ako yatang. Yata Ya, ka ya, na, pre, kung bukon. Ya, dapit. Ari ko sa ubos dapit ha. Ya ka kay ari ko ubos. Bungol! Iatak na na! Kaya ito ipapulot ni Buta. Oh, libat. Di madungog kay ngit-ngit. Dali ak atak! Ke taktak na kung puluton. Tugaya oy. Pre, ako na itaktak, pre. Buta, libat. Ako na itaktak. Sige, Bungol, kay puluton na mong duwang buta. Uto ra! Ay tarong ako lo kay mahulugan ta. Naunsa mo ko ng trabaho noong. Buta, okay ra ka, waka may go. Agiyahak ko na yung trabaho hapit mo kumaigo. Unsa man. Ya, okay ra ka, waka may go. Wala ra mo hapit ra. Relax ako di buta, ito ipadapin ni kay. Napa ko ni usarong diri oh. Bantay mo, kay napay usa. Lah. Bantay mo diha. Ay sag tak tak bungol kay ako usang ipadaplay. Buta, nay mo buto diya pulutan ra kay manghihis ako. Oh, sige ah. Ako'y bahala dire. Ay, murag mao na ron libat oh. Nana may nahulog libat, murag mao na ron nabuto. Sala man ni Gingnan bitaw ta mong ayog ihulog ni Turkan, amoy na unsa-unsa man nato ni Turkan nga di man nato ni makaon. Iaw. Naunsa man pud mong manguhag butong inyong mga pilon kuning turkan. Ayaw, ayaw, ikaw nagsakit ang ulo. Unsay ulo? Uy, naas bakol. Uy, bakol, Uy, naas bakol lang ala. Bakol, Bakol. Uy, naa man lagi mo diri bungol og libat. Uy, naa man gani ka. Ah, manggani ka. Yeah. Ah, mo ako si bungol. Libat. Lubi bino ah. Mangka. Tawa na ba turkan? Down may diri og lobe. Yeah. Okay. Turukan man na ilang gikuha. Boy. Turkan, lubi gikuha. Uy, Sada ba pag Baso nung teka no. Nagpaitik ka mo si Johnny Bird? Lobe, lobe, wala. Paitik ka mo. Kuya, wala ning tama na. Ang ga? Dito ka inom. Ah, wala rin. Mga ang tagbutong. Aw, ikaw. Sabi Pino. Ay, kanang mga kamot dayon ng mga pawik. Ay. Yay, ta? Kanta? Lamera na. Shout out sa tanang naglantaw. I love you. I love you. I love you sa tanang naglantaw dira. Naglantaw niya. Bye bye. Wala man nanagan kaya gutom. Ya bungol, mga mata. Huy! Bungol! Bungol! Sa ta ba? Lubi, ikaw saka. Ak, ikaw saka, nguwa ta. Yang ginangihan. Kuyawan, man pulong na tanin yung mura mo. Ano na kaya mga gabi na taro, tanong pa taro sini mo. O siya, kailangan mo yan. Ako no sampo no makuyawan, malaman po ito na noon. Sa to isulti ti sa. Ilan sa? Go. Sala man ni Gingan bitaw tamong kayog ihulog ni Turkan, amoy na unsa-unsa man nato ni Turkan, nga di man nato ni makaon. Iaw. Dako naman kay turok oh. Buwa naman ni tanan. Asap sa? Ya. Ah, nasa dito. Tanan del anak no, pwede tanan mo ulog. Ginig na lang ang video para sa So, what's up mga ulog-ulogan? Salamat din sa mga paglantaw no, kay human na mo among video. So kung gusto nimo magpa-shoutout, just comment #ulog-ulogan. So, it's time to shout out. Shout out rin ko nilang Jose May Calago, Princess Calago, Lia Calago, nga tagapagtao kay kung ka na bala atong lalaki. So, shout out. So guys, shout out na po rin ko ni Jose Jones, Pamurada, o kay Pitik Jimbo, shout out. Shout out. So shout out na ko ni Antoinette Eco from Quezon Province and ni shout out na po ko ni John Jimmy Ortega Malamar o kay Ma sa Alma Ma Alba sa Banal. Shout out. Ko ni sa ako iwan ka sa Zamboanga. Shout out. Shout out rin po ko ni Leo Colis. Ay, shout out rin po rin ko nilang Christian Paborada o kay Lihar Pabiliar o kay nilang Nung Prinan, nilang Junjet Tanan. Shout out Proceed. Shout out sa Kustanan. Okay, Leo. Shout out. So guys, shout out ko ni Papa na si Cebu nga si Jason Roqueta ug sa kumangkot nga si Buhan. Shout out. So guys, don't forget to like, subscribe, and share. So liyok na po na may follow sa among page, guys, para updated mo sa among mga video. Kakabuang. So, we are Negros Vibes, your stress reliever of your cause of stress. Sana all hitsuraan ko okay kayo. Sana all naay uyab. Lami kayo. Basta kwartahan pangit ka. Sutun.